Maayong adlaw mga kagpanto. Ani ana usab kita karon sa laing inspiradong sugalanon. Kini ang istorya sa usa ka dalagang taga Negros Oriental nga andam magsakripisyo ug malayo aron lang maabot ang iyang damgo nga mahimong usa ka flight attendant. Apan sa iyang paglayo na diskubrihan niya ang usa ka dakong puma. Andam na ka? Tara, sugdan nato ang istorya ni Althea. Si Althea usa ka yanyo nga dalaga nga nagpuyo sa lungsod sa Valencia, Negros Oriental. Sa gamay pa siya, permi siyang mutan-aw sa langit ug mangandoy nga mahimong usa ka flight attendant. Kamagwangan siya sa tulo ka igsuon. Ang iyang papa usa ka driver sa jeep, samtang ang iyang mama na maligya og utanon sa merkado. Bisan og lisod ang kinabuhi, wala gyud mawala ang damgo ni Althea. Pagkahuman niya sa senior high, nipadayon siya og tourism sa Dumaguete. Pag-abot sa OJT, nasahin siya sa Cebu. Dako ang kalipay pero mas dako ang kabalaka. Unang higayon niya nga malayo sa iyang pamilya ug lungsod. Pag-abot niya sa Cebu, halos matagabi ihilak ang iyang kasabay sa pagpiyong. Mingawon kaayo siya sa balay, sa iyang mama o papa o sa mga igsuon. Lahi ra gyud ang syudad, paspas, hugaw o grabe ka stressful. Usahay pagani malate siya sa training, unya kasab-an siya sa iyang supervisor. Pero wala siya ni atras. Nahimo siyang ligot. Gidungan niya ang pagkat-on o pagpangadye. Sa kadugayan, nahigugma na siya sa Cebu, sa Colon Street, sa mga sinugba sa Larsen, sa Baywalk sa SRP. Sa kagabi, gikan sa OJT, naflatan ang iyang gisakyan na jeep. Uwan pagyud, anaa siya sa daplin. Naglisod ug naghuwat kauban ang ubang mga pasahero. Dayon miabot ang usa ka lalaki nga nagmotor ug mitabang sa iyaha. Oh, stranger. Si Marco, taas, buutan, ug may pagrespeto. Nagsugod lang sa, okay ra ka? Hangtod sa nagkaistoryahay sila, nagkailhanay, sa kadugayan, kasabay na siya ni Marco padulong ug pag-ulay gikan sa training. Si Marco usa ka mechanical engineer graduate na technician. Bisan busy, gahatag yun og panahon para kay Althea. Usa ka buwan na pag-antos mahuman ang internship. Apan nasakit og kalit ang mama ni Althea. Kinahanglan siya muuli, biyaan ang silot. Ug moatiman sa iyang inahan. Grabe ang kabalaka. Ang saon na lang akong damko. Apan na naa si Marco. Siya mismo ang mitawag sa airline HR, nag-explain sa kahimtang ni Althea ug nangayo og pasaylo. Siya sab ang nangita og paagi nga makabalik si Althea sa Cebu, bisan og siya mismo wala sa daghang kwarta. Pulong pa niya kay Althea. Tinuod nga gugma ni, buhaton nako ang tanan, maabot mo lang ang imong pangandoy. Human sa pipila ka semana na ulian na ang inahan ni Althea ug nabalik na siya sa Cebu. Mas determinado siya, puno sa inspirasyon ug kadasig. Double time niya ang training. Tungod sa iyang paningkamot, nahimo siyang usa ka top interns. Kidayon siya og hire. Usa na lang katikang ma-flight attendant na siya. Nag-date sila ni Marco sa Tops sa Busay. Nakita nila ang tibuok syudad sa ilang atubangan. Marco, ingon niya ang Althea. Unsa man nato kung ibalhin nila ko sa Manila or sa Gawas, tubag ni Marco. Naghigugma ko nimo dili lang dire sa Cebu. Bisan asa ka, musunod ko. Niabot ang final interview. Nagkurog ang tuhod ni Althea pero iyang gidala ang tanang natun-an niya, ang inspirasyon sa iyang pamilya ug ang gugma ni Marco. Paglabay sa pipila ka adlaw, nadawat siya. Una niyang gitawagan? Si Marco, of course. Dawat ko, Marco. Flight attendant ako. Tubag ni Marco. Kahibalo ko nga kaya nimo.
kanunay. Karon, si Althea usa nang tinuod niya flight attendant. Nagsuroy-suroy sa kalibutan pero ang iyang kasing-kasing mobalik kayod sa Cebu. Sa lugar nga naghatag niya og lig-on kadasi sa iyahang yutang na tawhan og sa lalaking iyang gihigugma. Salamat kaayo sa inyong pagpaminaw sa istorya ni Althea ug Marco. Kung nakahatag kini og inspirasyon nimo, palihog i-like, i-subscribe ug i-share ni nga video. Hangtod sa sunod nga sa bilanon, amping og daghang salamat.